About butawan ng karon sa Department of Public Works and Highways sa tinuod lang, dili mo na makatabang ka ng ralis kadalanan. Tagbitan, mamiligrong kinabuhi, maligsan ug unsa. Ang kanang may tabo ang korupsyon karon sa atong nasod sa Pilipinas, kung tinuod man jud ka na pananglitan. So atong buhaton nano, mag-ampo tas Ginoo nga mahunong ang korupsyon. Mag-ampo tas Ginoo nga iuli nila ang ilang nakawkaw nga parlanan sa Pilipinas. So ang rally dili mo itambal ha. Ang tambal no mo nga pag-ampo nato, matag usan to mag-ampo ta, kalamdagan sila sa dalang espiritu nga dili sila mabuhat pag-usab. So kanang rally pagyaw-yaw sa kadalanan dili gyud na mo'y sulbad besag unsaon pa. Ang sulbad ano pag-ampo nga tos Ginoo no, nga mausab sila ug mauli nila ang kwarta nga ilang gigamit sa pangalan sa gobyerno. Ora na atong buhaton, prayer, pray, pray, pray.